Adlaw nga Biyernes karon mga kaingsuot. Petsa 19 sa bulan sa Abril tuig 2024. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan Kapitulo 6 bersikulo 52 ngadto sa 59. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tawo. Unsaon man ni ining atawhana paghatag kanato sa iyang unod? Aron kanon nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo. Kun dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili mo inop sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimno. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa, mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit, dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nga matay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon." Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya dito sa sinaguga sa Kapernaum. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.